kalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya. Hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Suginanon sa pakigdait. Ug suginanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Isipin, kaya mong gawin isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating tulad ng puno na galing sa binhi ang mga dakilang gaway naging. Pagkadugog ni Mary sa tingog ni Rahim, galit lang na hinumdum si Mary sa leader sa mga terorista. Humanog paniudto nila ni Mary ug Yusuf. Minugbo ang pipila ka mga butang nga gipangutana ni Yusuf ug makatagbaw usab ang gibuhi ang tubag ni Mary. Misamot ang gibating pagdaig ni Yusuf sa madre. Nasamot ni Yusuf nga grabe ka emosyonal kung bahin na sa krisis sa Pilipino ang hiskutan. Gisundan dayon ni Sandro sila si Mary ug Yusuf. Gihatod ni Yusuf ang madre silang kaugalingon. May tao sa gawas sa gate ug gipangutanan ni Mary kung may tuyo ba kini sa sud. Magkare igsuon niya ang laing sumpay ning bakutang sugyanon. Si Mary ug Yusuf. Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Kadiyot sa kay may tao man daay dinhi sa gawas. Excuse me, nakay tuyo diya sa sud? Pamadli-madli ka, pero yawa ka. Sister Mon! Yawa ka! Ayaw! Manay Sandro! Pamadli-madli ka, satanas ka, mamatay ka! Huwag ka ba, Maigo? Huwag ka ba umusa, Mary? Manoy, Manoy, ang akong kuyog mo na ako. Kinatan, pusasan ko na kining namusin. Sandro! Matay ka ninyo namusin. Kamong guban, tawag og pulis. Dili mamatay ka ning namusin. Kaya sa kamot o sa paa ko sa kigo. Mary, dadon ako sa ospital kini mong kuyog. Kuyog ko, Manoy.
Mukuyo ko ni Manoy. Oh, Urang sakay sa layo, Mary. Dali! oh Manoy. Pasandigalas niya. Ayaw pa igda, kay malipong niya. Dia. Bantayog mayo ka ng imong amigo, Mary. Kinsa ka na niya? Kinsa da ito ay imong ngandong? Yusuf, Sister Moon. Yusuf di ay Manoy. Yusuf. Bantayog mayo. Emergency! Emergency! Manoy, wala magtingog si Yusuf. Gidana sa mga pulis ang tao. Nakaila ka ba niya atong tawhana, Prema? Huwag ko kailan ng Lourdes. At pag ko makakita si Andagway. Dali sa sod. Tawago na to si Sandro. Oo. Kwan, areala ninyo ang manghod kong madre. Yes. Diya sa karos hospital. Dili sa makabiya diri kay giatiman pa ang iyang kuyog nga mo'y nego. Matod pas kong manghod nga siya gyud ang tuyo sa namusil. Apan mibabag kining iyang kuyog ug mo'y nego. Areala ninyo. Okay, bye. Mga pulis, aron kuhaan ka sa imong side, Mary. Manoy. Ma? Sandro, gikuha na sa mga pulis ang tao. Unsa naman mo diha? Kumusta man ang napusilan? Yatiman pas mga doktor, ma. Ginoo ko, kinsa man da itong kuyog sa imong manghod anak? Anong gipusil man siya ni atong tao? Unsa man da itong kuyog ni Miri? Dunay sa ubang tao? Bago lang na namigo ni Mary ang tao nga iyang kuyog, ma. Kauban niya sa iyang community works. Manoy, ayaw sa this mama nga. Ako mauntay pa silon sa maong tao. Please, aron dili siya bation og kalisang. Hello, Sandro. Kwan, awa pa mahibaw kung unsa gitong tawhana. Kay buutan mo guning napusilan. Siguro ko nga buutan ang kuyog ni Mary kay usa siya ka nurse. Unya, kumusta man ang imong manghod? Aderas kong dol. Kailan ka bala ka, ma? Pag-ampil mo diha, ha? Okay, ma. Bye. Sa'yo mo gusto, minom kag tubig? O usaman? Okay ra Manoy. Ayaw ka bala ka. Kasi mo lang cellphone yung iguptan. Dili mo na imo. Diin man ani mo. Sa'yo mo ng kuyog? Meeting o cellphone, Mary. Tanaw kisinawag. Basin iyan ang ginikanan o iya ba igsoon? Mary? Si Rahim. Ang magawang ni Yusuf, Manoy. Tubag ako no. Kay bawas na itabo. Kay bawa nga niya sa ospital nga manghod. Maayo ka ha, Manoy. Pagkisultihan na to. Sultihan na to sa tinuod nga giluwas ka siya igsoon. May hunong naman sab. Paging Captain Sandro Santa Cruz and Sister Mary Santa Cruz. Emergency room, please. Gitawag ang atongan. Paging Captain Sandro Santa Cruz and Sister Mary Santa Cruz. Emergency room, please.
Emergency room ko. Dali. Emergency room? Usap kayo nahitabo sa mong amigo. I'm Captain Santa Cruz. Unsay nahitabo na po sila? Sister Mon! Oh! Uy! Manoy! Dali mo! Naayon naman lagi si Yusuf. Yusuf? Sister Mon! Wala tayo angay kabalakan. Sir, sister, ang akong kilid mo'y naiko. Pero pwede naman ko makapauli. Niingon man ang doktor. Madana ni mo? Mo, para malagwa, sir. Gipalakaw-lakaw naman ko nila ganina. Mabitaw nga naglingkod lang ko din sa inyong pag-abot. Okay naman, sir. Nanawag ang imong kuya, di palang dugay. Walang na ako tubaga. Oh, may tawag og balik, oh. Tubaga. Thank you, ah. Kuya? Nga nawag ka man motubag ganiha sa ako pagtawagin mo, Yusuf. Magawas ko. Kaya may abot ang mga polis, Mary. Yusuf, nakadungog ka ba? Hain ka man karon. Sorry kayo, Kuya Rahim. Uwa ko kadungog nga miring ang cellphone. Gisod na ko ang cellphone sa akong bag. Nakay tuyo na ko, Kuya. Mularga ko sa Manila karon. Pero dili ko magdugay dito. Mobalik din ko din sa Cebu. Sa di ka pa mularga, Kuya Rahim? No, dili na. Actually, doon ako sa airport. Maunanawag ko nimo aron mahibaw ka nga mularga ko sa Manila. Basta, mubalik lang dayon ko. Kinsa im kuyo? Ako ra. Gahapon ra milarga ang mga kauban ko negosyante. Moapas lang ko nila. Amping din ha, Yusuf. Miabot ako sa airport. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullah. Bye. Isumong ako saya magari. Adto na ko. Ipanimaos ninyo ang naitabo sa bulig sa Buanga. May dakong headline karong pila ka adlaw nga may tabo sa Manila. Pipiya ka! Magsukol. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Nagduda ko. Doon nagitago si Yusuf sa ako. Sister. Sir. Kuyugan ko ang mga pulis pa doon sa gawas, Mary. Yuan na mo, Yusuf. Sige, sir. Mahal nga ala. Igsuon ni Miss Layson ka tumipusoy ni mo, sister mo? Tinuod ka katugisulti sa mga pulis? Sa ato pa, gisugo ni Miss Layson ang iyang igsuon aron pusilon ka, sister mo. Sa akong pagtuon, wa magsugo si Miss Layson sa iyang igsuon aron pusilon ko. May kaso ng atubangon si Miss Layson ug ang iyang mga kauban nga mga health workers. Hayan, matagtak pagid sila sa ilang trabaho sa gobyerno. Gibati og kasuko diri nako ang igsuon ug nahimo-himog ka og kalingong desisyon nga pasyon ko. Kay ako mao'y nakaingon sa nahitabo sa iyang maguwang. Sister mo. Sa gihapon, maghinaot lang gihapon ko nga mag-usab na gid unta ang uban. Labing siguro, daghan pa nila ang nagpahimo sa mga pobre. Huwag ka ba bati ang kahadlok? Gibati kog kahadlok. Kay ikaw mao'y naigo ug imo kong gisalipdan. Nahadlok ko kung unsay nahitabo nimo. Pero ako, mahimo man nga mamatay ko bisan karon dayon. Okay rin ako. Lubihan nimo?
Sa sunod ayaw na gid ka to pagbuhat ta pag-usab ha. Mamatay ko o dili pa mamatay, pagbuot ka na ni Lord Jesus Christ. Kay kitang tanan, nahibaw-an na ni Jesus kung kanos kita mamatay. Gitugyan na nako ang tanan nga to ni Jesus Yusuf. Bahala na siya nako. Pero, daghang gid kayong salamat nimo, Yusuf. Watay kaso sister. Higala na gutang duha. Sabi nimo, ganahan ko mamatay. Tungod og alang sa akong mga higala. Okay. Kuhaon ako akong motor nga tuwa sa inyo ha. Maka-drive ka pa ba og motor? Kaya man kaayo. Tara. Pabalik ka matong? Karong taod-taod manoy, bugnaw kaayo ang hangin dinhi sa balkon. Lingkod, manoy. Baro lang ko, kay busog bagay ko. May kay delikado ang kahimtang sa bago ni mong amigo. Itubag na ko sa mama ganiha, kay nangutana siya bahin sa imong amigo nga buutan kini. Muslim si Yusuf. Yes, Muslim yun. Muslim sab ang nag-una mga suspek sa mong files. Dili tanang Muslim mga terrorists, manoy. Sama nga dili tanang Kristiyanos, mga hayop o kriminal o batasan. Pampilang palihog, Mary. Manghutag ka. Amping lang yun. Pirmi man na, manoy. Pirmi na. Pero sorry gid taon nga dili ko mamili og tawo nga akong higalaon. Buotan man si Yusuf. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. La ilaha illallah. None is the right to be worshipped but Allah. Dako og kadaot nga nahimo ang mga pasistang trupa didto sa bulig Zamboanga. Pero dili mohunong ang mga noble warriors sa Islam hangtod maangkon ang kadaugan batok sa mga infidels, sa mga kaaway sa Islam. Anhi dinhi sa Manila ang panimaos. Anhi dinhi sa Manila. Kaya mong gawin isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Sakop gid ay si Rahim sa gitawag og Muslim extremist. Unsa may nagpaabot sa unahan nila ni Mary og Yusuf, karon nga nagkasuod na silang maayo. Magari, igsuon, atangi ang sunod sumpay ning bag-udang sugilanon. Si Mary o Yusuf. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Arjuna Bakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquila Session, ug laing dalit kaninyo sa Soberanjo Production Center. Araw-araw na pakikitungo sa tahanan.